hilin eh. Good morning, madong buntag sa tibok kalibutan, madong adlaw sa tanan. Daghang salamat Lord nga mata patarong adlaw o nakapali kay sikay pata buntag sa do. Di ako bakilid karon at bang sabay kay nahot na mig pangsunglod. Manghinayan ako pa ni kay sikay pamulit-pulit og kahoy. Bawal pa mong kumanig-bastig-bas. Pamulit na naman ko aning na may salin nilas nanay dan ni kay silas nanay nagpasuho man sila pabugha nila ni among silingan nga siya no. Na may mga putput na, mga naut-ut na. Malam liyang daginuton, sud nagsako. Kay wa na, puro na mga pundir na, wa na di bastag na maglawas dari, puro na mga udarot. Alam ning pamuniton karon kay daghan pa man eh. Salin pulis bighaan ng mando sa una. Kay kan laging gamit tag kahoy kadto. Importante jining kahoy kay ug natay hang lutuon. Kahoy man jim dali. Mo nang pamunit sa lamang ko dari mga kahoy. Salin-salin sa nahurot ang pamuniton, salin sa nahurot. Kay madula man ang mga ginagmayng magdumog baron or magunsa na ako gamit. Kay mano si gamit ning kahoy karon. Manang hataram ning pamuniton. Ang sudong sako. Diyan paligid, tus bakilid kay mo maning atbang sa bahay nga bakil kadto nga mang naaganan sa unang bakilid dinene kog saka. Kung kamang sigado kamang kay tungod ng operasyon lagi nga mo kirot pud sa iyo baka pamersa ko. Mo nang mamulit na lang ko ni kahoy. So nagsako. Sa ibuntaw tong ubos. Kay sa una so pa ko di pa ko pirada pwede mo ko din nang raha. Daw ko mga rahan ni sa una. Kana daghang kadung kahoy na daghang raonon. Saan man nga bawal pa man ko mamursa. So na naman nagsako ning mga kuan mga nagbo kay ang puson. Alaghana kadto, manginhas ako dari. Manginhas ako dari sa bukid. Manginhas ko sa sako. Kay magkonsumisyon jud ko gamay naghang sang atanan, gamay na sud sang kahoy, magkonsumisyon ko kay kanilaging kita inas abo kanunay, kinahanglan din na kahoy. Manang ano naman yung pamuniton, sud nagsako. Manginhas ta. Manginhas. Yan, nanginhas ako, sud sako. Nalaginot nito akong kahoy ay. Ay mabugha. Manginhas ko makilid. Masog. Dasin nanay mo naog na. Pag hinay! Kunay mo naog. May ko ah. Now pa. Ha? Wala giup. Gi ko ah. Dali. Yup na. Do. A few moments later. Wala may koplas na na emergency kailangan visit ang nakakita. Kaya ba mo tamak na ni kinay baso, ni tamak naman ko. Baso man. Matyam kinay baso.
Ha? Parintira na sa kuko. Matigulang lang ito pala Ako mama, uli pa to, makasubay to. Si Muding, kailangan Muding tutor. Muding, oh, silingan dito sa kung... Aram, kami Gus Muding. Uyuan! Ikaw mo Muding. Patay naman Muding. Ano ka, loo? Oh. Kailangan binito. Kaya lagon. Uyuan, malako na sa binito. Kabuang. Si binito ba? Katurato. Katurato tutor. Ha? Katurato putol til rato. Kisa man na, wala ko Tutor niyo, tutor mo dito sa dito po na po. Kailan eh, muding, gagaw man na ni Muding mama. ni, gagaw ni Muding. Ay, gagaw na lagi mo ni mama. Parintira mo tay. Lirag lang. Isa na inahan nila Bit ko asawang Muding kapledo. Si Ruming na, Ruming. Bit ko di ba bit ko asawang Muding. Ah, sige, sige. Rajima. Oh. Kaya na, may Jima. Kaya lang na patay mo Muding. Patay na, pati si Lising. Nang Lising. Sana lagi. Yung asawa. Kaya lang. Si Muding, oh. So na ang Ruming Gawa na. na ko kaya lang Lucio. Wala, may kailan. Lucio Ano Tutor. naman ang duol diya sa kuyuan mo? Lucio Tutor, nga si asawa Pikiro. Si Ma, ako ang uyuan si Benito, akong bangutan. Tuwa mag Manila ko, nilarga ganyan kadlawon. Buding lagi. Kana day kagluok tay. Kaya lagon. Kana day kagluok. Yan ako si Tatay Ariston. Si angga ni mo tay. Ariston. Ariston. Kailan na si Buding lagi. Muding. Kana day kadi sa unas, gluok. Anak ko pa ada ela buding. Ari kaya ko nga tiguwang na Si kano. dading, kailangan dading. Mama dungdung ba? Dading. Tuturo man. Sisto, talagang sisto kubaw. Sisto. Ada. Siguro ya, tuturo man. Sisto. Siguro ya, tuturo. Kana sisto kubaw. Tingan sila. May kasubay lagi sa mga Kubaw. ginikanan nila. Mangubaw siguro tay. Ha? Kasi sisto ko sa mangubaw. Mana sistong kubaw? Mamutong mangubaw sa pinteryo. Mapangutana dia ba na ilado na sistong kubaw dia. Lalo na. Kay mo man ni mangubaw ay na imo kaon-kaon. Mang asay ba? Das mang kaon nga kuan. Mali mangubaw. Mangubaw ay tawag sila na. Sistong kubaw. Kato sisto dito mawaw ka ng nanay mo tasyon. Wait, bana. Okay na nga, broga na namatay. Nila ko sa'y mag-vlog. Hala, ano mo hilakwang ka? Wala, 100 siya. Agay-ay. Followers ni mo sa krus mga luha. Wala ba mga agda? Kinabuhi ay. Wa mo rapod na. Nagdengag kog kuan. Hilaw. Sabi ng mga kalulira sa kay pagsugo ng kurami. Pagtimpla mo ginamos. Hindi mo kuan. Naamin. Amin mabay amin namugnaw na. Di pa. Uy, di pa. Kanina siya niya. Ambil kanina. Ato na to silang content sa vlog. Vlog mo ng puta. Hello, namin dire sa iyong lugar sa San Singani mo, sir? Arnel. Arnel Amora. Ah. Taga kuan lang sila. Taga Davao Torel. Yabot. Bakasyonista sa Pero taga Kandihay ni sila. Taga Bohol. Karmi kuan. Lorame kay gusto mo. Diyan man tayo kadalit. Dengang sa tagsaging. Man katong okra ug saging. Sa usog ginamos. So ginamos. Naglapos na, nay? Tingali. Ikaw, Kyang? Nago na. Sa... Wa. Sa nagdabos pagpaliya og pipino, wa sila kabot. pangalan daw ni mo kuya. Kuya Arnel. Wala, interview jud. Mo na iya. Da. Jinky. I love you, Ariana. Napaisa, kani gwapa gamay. Dali. Napa na? Ina ka nang daga, kisingan. Isa gwapa ko no. Ano mo dagan man ka? Dali lang ta ka. Huy. Yun na. Ayaw, Ana. Wadyo gulayan kadalit. Wala problema. Saging o ginamos. Neng partner.
Ako pa nahisang ka sa ospital. Pasok dito. Hala be, mukhang kagsaging be. Ano ba? Ayen, di ba? Kanina, taga-kandihay man eh. Tutor ba ni apelido? Ano eh? Interview. Bayan naman eh. Taga-buyuan. Laki, ilayla mo ke. Tutor. Taga-kainzo. Pero Davao sa Davao namin mga tao nangadago pa mong ginikanan. Isa ko na mong ginikanan, basta kaila sila. Mura kung O patay na nila, hindi na mabatiag patay na. Tutor man ni sila sa tinod, tutor. Taga-buyuan ka? Hmm. Ba buyuan proper? Sa Ilaya. Ay, Ilaya? Ah, parinti mo. Person niya nga. Kailangan Jima? Jima, tutor. Anak ni Loo. Kaya mo din, Benito. Kailangan kang Benito. Bilara. Yung anak ko ng Benito. Namin sa kada. Nanay doon, nagsaka sa lahat. Ah, Ito na kasi Benito. Labaw kong bisan. Kung linggo namin abot. Benito, kung yung anay. Ano saging? Sige. Mga on. Parang hindi lalagay. Kaya mo. nailunan dam. Ay paksiyo. Mga tagot. Ay, nailuto. Ibayan. Tao, Kaya na may mga number. pakurat naman mo. Sunod mo bakasyon. Sa tigbakasyon na yun, ngaron? Tagbandi ka to, ikaw bakasyon. Ito grabe na po dron. Tagdugay lagi. Kani, Ako first time ko. Kami daw sa kong anak. Kanya sila kay mga. Basta ko ani dire, 2000 to bata ay mga 21 lang katuig. Santo ka? Ako lang ko 2017. Ang dunggo mi tiglera to. Asa na po ka makakapay partner? Abroad man ko. Yahay, dek ka. Kanya. Ayahay, day mo. Ang ayahay, nung ka lagi saging. Ang saging na ta. Ma'am ni paborito sa pobre. Kalami ate. Mama ni mga nakaan ko sa mga ginikanan. Eh, So na mo bugas. Ningon pa mo, pwede tapo ko mag-ibutog bulanghoy. kalami na wala mo. Kuan. Mura ka nang matamis ang ngon na. Pagkabisita hapon. Mo lagi. Paghap lang po. Abi nga tus gawas sa lado pa, bibi ko na kaanggid ko sa gagaw ni kung tatay na kay pag umangkuntay. Ni pag naog pa kay ni lima o. Abi mo mga vlogger. Di, abi na ako gagaw barang kag Manila. Kay kahawid man gud ni ja. Asa ni? Kani. Abi ko na si Inday ko naman is Inday di ay. Putas Manila na. Bagay na pero sawa, bis lora me. Pag yung pagparawas, madupos po rami. Sige lang, doon na nato yung nanay. Yung suon. Nagato ta. Punit rin sa akin ka, punit. Mali nga, punit lang punit. Nuko. Sana dai. Uwar, gina si Sabong, na si Sadin sa una, di mo nga na. Oh, I love you, Day. Buyag. Maybe 1, 2, 3, 9. Next April. Mga pel sila. 1, 2, 3, 9. Ang tatay mo kamatay. Ano na ba kamatay? Ang inaw gantil mo tay. Sagran lang tayo, kaman ni Ija. 1, 2, 3, smile. Balay to, Florami. Liwat sa ngamahan. Paglang bahay mauman, pas mong taga. Ako ka nagyarkilahan. Di gamay ra to sarakay nga na. Pero at di man to init. Nagyan sila na. Tapos bibidal mo dito karon. To ah. Tas tirig si Mama Julie para makalimang tapos ko ini. Ato apod. Tigbantay ni Dalton, di ba? Si Kim katunyang anak. Kin. Si Kim niya. Salamat ka, Jo. Thank you kayo. Kabalik mo may bakasyon. Ah, sige na. Nabalik. Mama Alex, thank you kayo. Katod sa silay. Lahat kayo sa pag... Nawa man kay tulundari. Sige ra, oy. Kulilit sila nila sa mga saging. Kaya lang makakita po sila ng dato. Naringaw ba? Bye. Ang sana ka na mo dito sa katungkuan. Maparinti na to dito mga kailas mo. Oo. Subay ko ni pang ano. Burato. Pero katong yuan ako sigurado ko kailas na katagalihan ko na siya. Oo. Ako din